Nakatisting na mamugdulag basketball mga katsuyans nga unlit 3 ang inyong tira. Liap nga perting gwapuha. Awa na fights na. Hey, what's up mga tsuyans? Maing adlaw kaninyong tanan. So karon nga video mga tsuyans, nakita man si Ron ninyo sa intro nga magdula tag basketball karon mga tsuyans. Pasingot ta bahalag di ta kabalo. So before day ta magtugdula mga tsuyans, kinahanglan limpyo na tong baba din ha, ug humot na tong baba din ha, kaya ron dili ta makantsawan didto nga bahuan imong baba bay oy, basin bag pagliap na to malipong ng mga kalaban. Pagkahuman na itong panutbras din ha mga tsuyans, ato na i-check kung humot bag baho. And after that mga tsuyans, ni ta nagpa-perfume na ta kaya ron humot ang atong pag-adto dito o ganahan sila mo dool sa tua. Andam-andam gyud ta mga tsuyans, likay na lang sa mga kantsaw ba. Og dinhiya nga part mga tsuyans, ako na nang giandam ug gisuot na nako ng sapatos nako. Kung napansin ninyo mga tsuyans nga nagsinamok na kong iro din ha, pasagdain na lang na ninyo pagkahimantayo na lang yun ninyo. Bitaw mga tsuyans, share lang na ko kanako medyas isa kasimana na way laba. Pero fire gyapon ang mga tsuyans wa tay pakyan basta kaya nga atong duwa limpyo. Hilasid kay manulte mga tsuyans no, mura ra bag maayo gid kay modula. Bangko rabiya. Bitaw mga tsuyans, share lang nako sa inyo ha nga kaning dula na mo, dula-dula ranis ministerial na mo simbahan. Unya kay ni sinya sa manago din ha, awa na andam ng aliwang formado kayo ba, ambot lang kang pagduaan. So kay human naman ta dira ag plastar mga tsuyans, bartisi walk sa ta dinhi bahalag dili ta maayo modula basta kay hilas ta. Anar na mga tsuyans, pag human din na mga tsuyans, adi na to kalimtan ng jacket din ha kay panuhutan man ta. Kung di ta mag-jacket padong dito pag human andam na nasuot na ng jacket, matik na nalargo. O pag human na mga tsuyans, ready to go na rin og siyempre di na to kalimtan ang bayad sa suga mga tsuyans, kay iya manig bayad ni mong dula din niya para na po kay ambag ba. Og sa dihang murag naman ko nalimtan mga tsuyans. Mao dito kani ukab dentas rip din na ato ng kwao ng magic tumbler din na pagkahuman na butang na to sa babaw rip og kwao na pud nato otro ato dahil butang ng tubig mga tsuyans, kay para natay imnon inig human na tong dula ba di ta magngitang-ngitag puso dito And after that mga tsuyans, na andam na to magic tumbler din with tubig na and na pagwapo na pong aliwang. So tara, let's go na. Di na ta maglangan mga tsuyans, transition na ta. O na dugay mga tsuyans, niabot na gid ko dinhi sa covered court dinhi sa may hadin. Og pag-abot na ko mga tsuyans, naanay nagdulag una. Mao nang pag-abot na ko mga tsuyans, aron dili kay ulaw ako ning giduol ni kong isa kauban dinhi nga perting gwapuha. Medyo na late jud ko gamay mga tsuyans daw kay ingon nila 6:30 ang duwa, pero ako niabot alas 7 na. Mao nang kinahanglan gyud tang magpaabot ani mga tsuyans kay second game pa ta makadulaan Siyempre mo lantaw sa ta silang mga tres din habay ato lantawon po ni nato mga exhibition nga nahitabo dinhi mga tsuyans. O di na ta mga tsuyans, ni na ta dinhi skilid galantaw-lantaw pagid intawon ta ng panahon na kay dili pa man kita ni dula. Chir sa lang ta ba. Ingon ana man ginang kinabuhi mga katsuyans, magpaabot jud ka. Og samtang nagpaabot tas mga nang gidula dinha mga katsuyans, atik-atik din tag warm up dinhi skilid aron ingnon ba. Kay aron nga pagtan-aw sa kalaban, kadlukan pud tagamay. Bahala ingon ani ra tong itsura. Bitaw mga tsuyans, mas nindot man gid nang mag-stretching kadaan na deser ka modua kay para iwas disgrasya ba. Iwas bitaw ang injury mga tsuyans. And samtang nagpaabot ko des kilid mga tsuyans, diduol na ko ning isa ka bata nga anak sa mong pastor dinhi og nangutan na siya nagunsa ka. Og simple na akong gitubag nga nag-vlog ko. Og nangutan na siya pila kong followers mga tsuyans. Kay naa po daw lagi sa YouTube channel mga tsuyans. Og samtang nagpaabot ko din mga tsuyans, niabot na niya akong isa ka amigo dinhi nga gikan pa ni siya kalibunan. Og mao po niyang mga kaubanan mga katsuyans nga iyang gidala dinhi sa tinud-anay lang mga katsuyans, wala pa ko nag-content, nagsige na ni siya pamugos nga iyang naong gi-focus basta mag-video ko. Dinhi nga part mga katsuyans, awa na tan-aw ko ng sapatos perting ninduta Og samtang nagpaabot mi din mga katsuyans, gunit sa tasingkuranan, mura bag bangko ta ba, bangko. And after that mga katsuyans, na nitindog na ng isa din kay kadulaon na gina. So wala pa may kadula mga katsuyans, niabot niya mong amigo nga perteng gwapuha, itsuraan kay ni siya. Og siyempre kauban po niya ning isa ka itsuraan nga tao dito sa Duay compound. Og niabot na gid ang takna mga katsuyans nga modula na ta. Og dili po na mawala atong binaktasan nga pilingon kayo ba. Og first position mga katsuyans, nakuha na kong bula pagliap, wala ni sulod. Nobody's perfect biya mga katsuyans.
katsuyans. Ug niya na pud mga katsuyans gipasahan ni crossover gitira body's perfect. Og tuod mga katsuyans, basin natingala mo ngano nagkontra mi sa akong amigo. Ang rason mga katsuyans ngano nibulag ko kay para ma-challenge ko. Kay gusto pud ko nga mo improve pud ko. Kay di ba ingon sila nga kusog ang kontraha para mo improve pud ka. Sige magsaba-sabaw tan-awa sa nibe. Nobody's perfect lagi. Otro be basin napay chance. Og tuwa gipasahan. Kuwangan sa kaon. May gani kay nay kauban. Wajud ko laing gibuhat dinhi mga katsuyans, puro ragid sablay. Mataggan pud gani og foul, di pud ka siya tog free throw. Pastila na lang yun bataa. Lantawa lagi. Grabe na human gid among dula mga katsuyans. Grabing singot ng awas. Na exercise po na among lawas. Mao nang stop sa tagubkob karon mga katsuyans kay pasingot sa ta. Pawala sa tas atong fats ba. So kay nahuman naman tagdula mga katsuyans, lantaw-lantaw na pud ta dress gidli ug nagatang-atang man ang isa din haahawa be. So ato ning lantaw ning highlight sa mga dula sa tong amigo dinhi mga katsuyans. Pagkahuman ninyong lantaw diya mga katsuyans, commercial break sa ata kay nay ni duol sa ako kay magpa-video daw siya ron ay gwapo nining video ha. Paghuman niya itong panghitabuan mga katsuyans, nag-relax na ta kay muuli na ta. Gwapo nagpaulahin ning mga tawhana, nag-andam na po na sila kay gusto na po silang muuli sa ilaha. Pero suwa pa mi nang uli mga katsuyans, nag-isig pang hinambugay pa mi din ha. Biagid ta, bisag dili ta maayo, basta kay makapanghinambog lang ta, fights na. Bitaw mga katsuyans, dinaa nga part, nagsabot pa mi kung makadula pa mi sunod. Paghuman na mong sabot din ha mga katsuyans, awa na ni adto na dayon ang tanan. Kami pod wa na pod mi nagpaulahi, nagplaster na pod mis motor. Fast forward mga katsuyans, niabot na ko dinhi sa balay, hubo dayon tag sapatos pinapaspas kay aron nga ibalik na tos butanganan. Paghuman na tog hubo din na sapatos mga katsuyans, ato gyud ibalik dito sa iyang nabutangan. Ato kanang ampingan. Dinhiar ko to bang atong istorya nining taknaa. Salamat sa inyong suporta mga katsuyans.